Hello, maing udto. So maniudto ta. Karon pa ko maniudto guys. So muna akong sudan. Lechon. So as you can see, daghan ang panit kay mayroong unod. Kay dili ko ganahan sa unod. Panit ako Yan. Kay diet man ta, mora na akong kanon. Ay, naanapod akong cook. Panggada ko sa tiyan. So maniudto ta ay. Ito ta guys, upaw panit lang dito kung ganahan na kan kagunod pero kamay ra panit kita kong ganahan ka the best panit is the best dun sa lechon for me. Tago mantika. May 1/2. Lahat pero 1/4 lang ang timbang. Api lang 1/4 ganay. 5. Gawa na lang. Crispy. Sa pagyod. Ito po crispy mix. Streamx, pila ka buo? Ito yung nga Amo rin. Ay, okay. Hindi ka nala, isa. Sa Oo. sa pagyod. Nakalig ko yung count ka. Isa ka toyo. Sa pagyod. Ano lang mo? Ina. Amorin. Toyo. Yan. 50. 85. 55. Ilagay ng tang na pineapple. Bajingko. Oh. Okay, na po rin dito. Tapa na. Tanga, pineapple, no? Yan, katong 85 nito, yan ano, nakay 15. Dua ka pineapple. 50, nakay 50. Para... Ay, palit. Ano siya sa ingon na basta maninda taman store dyan itong kaon pero okay ra. Tama nami ka ino kaon ami ito harbo ko ami Naiintindihan ko ba kaya na nagpalit? Kaon! Malamit ba eh?
Guba na po ang diet, ani ba na? Salamat. Thank you po. Sira ang diet nito. Sa ulam ko. Kain. Kunti lang ang ulam kasi panit lang yung sinigurado kong kunin kasi hindi naman ako mahilig sa ano. Panit hilig, di ko hilig sa buwan. Ano ko pala? Di lang sa, nanam ko yung gluder. Muna akong pinakapaborito panit. Bahala na ng unod, basta kay panit yun ako dami kayo. Dami ang. Sira ang diet nito. Tagos sa laman yung lasa mga sis. Sarap talaga. Ano Unod na lang nabili. Wala na panit. Di na ko, busog na ko. Naisubra o. Busugan ako eh. Ay, nabilin o. Tumulog ko. Diet kasi. Sayang. Lami siya kay sulod jud sa unod ang lasa. Kalami. Lanlanan ako.
Murang gilanlan kay nag-diet man daw ta punuhay ta. Gamay ra kong kanon, gilanlan lang ni. Busog na ko oy. Sarap na siya eh. Sarap. Ay, salamat sa grasya, Lord. Ayo, balitan ko. Ay, Dito. Sama. gaya lang sa kusino may isa. Sa kabila mo ko. Sa kabuok ra. Oo, sarap. Bago ko talaga pitaka. Thank you. Kanina man lang ato nang gyud tiwason. Busog na ako kaayo. Mo na nang gid ni nabilin. Wala eh. Guba gid ang diet ani permente pagkauna. Wa do diet ani ba? Kay makakok man gid ta ani pag sugana. Diet ta sa pag diet nga. Di man pwede gaway cook. Dami kay ba kayo? Suksok yun sa unod ang lasa niya bay. Turut eh. Andadri ko, guba jud ang diet agyan eh. Da. Kapit kami na lang. Da, lagi. Dami ang lechon do. Sunop sa unod ang lasa ba? Gamay ra budong gikuha kay panit ako siguro ba kay ulit pag ko panit. Di kay kumangula ng unod. Lami man di ay. Sulba na pa di utok, busog na ta. Grabe na kumukto no. Grabe na. Diet na yun. Wait, diet. Salamat sa grasya, Lord. Busog ang person kaayo. Murag mangita pa kung panghimagas ron. Kaon ta. Ay. Nakoy panghimagas. Favorite cheese, girl. Pantay itong tindahan ni Bangpunto yung tindahan ni. So, natay cheese ko. Gabi ang diet ani guba yun gayo. Huwag diet tay. Paborito na ko niya yung cheese squirt. Wow! Kaon ka. Kaon.
Mẹ. Mẹ ơi. Agoy man to. Yate ng ulog. Dugangan ang cook ba? Niya eh. Paborito na ako ng junk foods, cheese curl. Miya. Balag nga basta kay kaon is life ta. Dapat ko rin nalin karon bro. Hindi kay dak kabay ragon. Nya, kuan pagod na ko. Bahala na. Basta busog ta. Balag busog ta. Pagtapas si ako ron, may yun to. Nasige jud mama, puro din yung tindahan nun. Sige ra ka pangunga di pagkaon. Para man, may bandong. Lamig gud ni siya, oh. Testing gud mong kaon ani lamig kayo. Ay kanang kuan. Kanang cheesy siya niya, dili kay niya parat kaayo. Lamig jud siya glass na gud. Okay. Ako nga ani gud kay. Ako rin makahawag nang ani nga po. Tapos likod oh. Ako ra pa makarot ana. Oh, nahurutan eh. Kaanta, lami kaayo uy. Ha? Ginawa ko ang pinpin. Uy. Yung pas ang diet, ani ba? Gabi na. Wala na. Magagturan na siya din kung may klase. Magapit-tapit. Na siya doon siyang papa. Kung may klase usahay. Magapit siya din kay. Ginatagaan akong bangkuan. Pambalon. Pambalon na god. Hindi na bukas sa galaag dere kay ginabawalan ko siyang papa. Ato diri agod. Ko sa magapit-apit dere kadali ra pud.
daghan pa kayo eh. Lay, daghan pa kayo. Kaon. Bawan to. Kalain tanaw noy. Kanang kuan. Yang butik kay tiyan ba? Ako mga bayo, nag-uop na ako mga pantalon. Ang uban dress, halos di na masira. Maguba ng zipper pugson. Di man ka-diet kay pag kuan, kung mingaw magtangla-tangla sa mga baligya, bisag unsa na may birahon na wa gyud diet may tabo nya uhawon, bisag unsa ra po'y birahon sa rep naunay man kun sa pagkaon di gyud maka-diet, pero kung wala pa tindahan maka-diet gyud kay di man ka dali og palit sa una diet kay sa una halos ko may namugko kay gasto karon kay naaraman sa rep pabor man pagtuha patug gusto ra mag-unsay birahon gusto man siguro matambok ta pagayo kay sige man tagpakanon mahit-hit gani ko kung gabi kay manyapo na gani mabakal bisan ano lang yabak nun ba hindi ko ka-diet kay kung siya sige so hinok drinks pod siya pod kada gabi do halos kada gabi tanan mag soft drinks niya masubra naman kasalo ako magtiwas pasaan ni sobra pa naman ni gabi pa ay sa adlaw paguro ni or gabi ba ako tigtiwas mo nang why diet permintig yun kay maniapon nami usahay palit pa na siya balot usahay mga pizza bisag unsa-unsa lang ang pagkaon ba mo nang nya bago pa ni hapon nya kaon na pod hanga ko nagi ko kung gabi kanang punga sa kabusog ba mo nang gisab daw pagtan-aw na ko nga may kaunon palain gamay na ang kanonong kaunon kuan pud siya kusog sa magkaon ba bisan ano lang yang baklon pud maapil pud ko ikaon di pud magikramo unsa imo ipabakal abalaw nimo bakal dito ka ano kay pakaon ko bakal pud siya ano siya magikramo gusto kay ganahan daw na ako na why daw okay ra may bata ay may ara nakabata dahil wala pagyapon pila
1. Kailan 250 lang. Francis. Number 09811 811 4311 4311 26. 26. Sir 981 11 ay Sir 981 143 1126. 250 no? 50. Ano yung pangalan? Murag hens. Siguro na. Picture lang ko. Sir 981 143 1126. 081 143 Mo doon yung pangalan? Sila lang sila. Sila i-charge yung 10,000 rin lang. 10,000 nga shout. Cash in. Isa kay Sila yung mga 1 to 50. 50. 30, 40 to 40. To 50 ang Sila yung pulang din. puti, no? Wala. Pila ka buok? 20 o no? Para na ay nagpalit. Ay. Okay na ay. Wait, ati manon. Okay na na day ah. May noon na way kuan. Way kati manon ba? Apoy pud may bata kay kanang may ati manon. Nami pud nang way bata kay way ati manon. Gamay-gamay na lang. Gamay-gamay na lang. Hindi makatagbaw ng pagkauna eh. Lugay pud maubos ba? Naman daw. Wala ka lang po atong tinda kay ginaulay rin akong kaon. Hindi pa ginalang-alang kay dagko pagin ang ginakaon ah.
Why doon ginansya eh. Grabe yung kaon. Gamay na lang gid. Bakit naging maubos ba? Grabe, insok ng kaon ba? Punga-punga na ko. Ginansya pilang kapital kay pila ra man ginansya ni. Nya, mahal man ni ganda ko. Kapital kapital na gani gikaon na. Pero kani naman nang noon kanang kani ako mga kaon-kaon naman akong gasto, mga kaon-kaon kanang mga kuan. Kani nani ra ako magasto ba? Bills, renta. Kay sa Sudan kada gabi ang isa naman bakal, siya naman gabakal sa kuan mga Sudan. Pag-ara siya yaman pud bakal tanan na ako diri arinta billing kana mga kaon-kaon nako, mga personal nako nga gasto-gasto. Kung ara ko diri, ako ang Sudan. Kung ara siya ang gagastos sa Sudan. Busog-busog na gid. Nakaon ako eh. Da. Di na tama snack unya kay hapon naman. Pumunta kayo. Ani hapon na tagdiretso niya gabi. Para wala na gasto kay gasto na tarundaan. Mingaw man ang panagat dere kay hapon man ang timbakal dere. Hapon ang timbakal. Pagingaron, mingaw-mingaw pa. Lain akong kamot kay nag-change skin. Murag ka ng manog ba? Daw manog ba nga nagkuan? Change skin. Daw higko-higko. Chika ka sa ko again. Ay, napi. Nagita kong kaon. Busog na gito kayo. Pwede na sa ta matulog kay busog na ta. Paulay na ta kadali. Mingaw man diri po ding ngaron god. Unya naman na hapon padulong gabi ang may magbakal-bakal. Sugad ka ay ko.
Unya kay busog naman ta guys. So diri lang siguro tala. Unya kay busog naman ta guys. Diri lang siguro tama ng atong live kay wala naman may tanaw niya. Wala na ko ikatabi kay bisag tabian ko. Nahutdan po kog istorya oy. Bisag grabe ko katabian, maubusan po kog istorya. Wala na ko istorya ba. So ako ra magito akong tumungga ina nga mag live kay makaon-kaon ta ba nya. Man tagkaon-kaon, mukbang-mukbang ba. Unya man tag-mukbang. So bye bye sa for today's video. Nya. See you in my next video. Ana ra man na, stay tuned lang mo kay perminti mo ko ga-update ba. Update sa ako ang daily life. O ana ra man na kinabuhi nato no. Ay nagpug kapuol sa kunaong kay kabulo na mo nga Facebook X live man gid ko kay wa mo koy work. Wala mo koy work. Nara mo ko dria. So ugway magpalit so ingani ra o di ba? Mingaw. So mo nang babad kay ko sa SOCMED. So pasensyahay ra na ko now. Support na lang mo para at o di ba? Bye.